Kamatay lipstick ka makabugat. Agi. Agi. Ginoo ko makabugat. Na. Ay naman ni siya, reklamador kaayo. Na. Hindi na kumuotro, ane. Day, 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 day. Unsa man? Tinuod nagabalik na itong disco na itong isla? Oo, nakapandisko man gani ko sa kang parakpa. Weh, Oo. gimingaw ra ba gid kay ko anang disco-disco na gyon? Ag ako atong nang disco ko day. Daghan kay bakataw-tawo day. Daghan pud kay mga lalaki nga gwapo kay sa nga tanan day. Dahil intindo ko sa tunga ingkog palibuti ko ninyo boys. Day kay Tapok sila tanan ako dahil sila mga isdang ipanggutom day. Gikilig ko pag ayo day. Ya, pila pag ko ani mo ang beer nagasto atong gabi una. Sus ko Ginoo nalingaw jud tuod ko pero 20 ka kiss na akong nagasto na ko kayo ko. Ginoo ko grabe ka. Mga dalok ay mga ilim nun pero okay ra kay mga gwapo man sad. Eh, pero, pero ako agi ka ko ano ana gimingaw no bigi ka ko ano ina inana. Gimingaw o gimingaw pang laki. Maingon. Ah! Tay sa day. Unsa naman pag? Nakaila ka ana niya? Asa dapit? Anong gadulong ba ani? Asa god? Baya ng mata na usa man ang mata kamao. Ako utay sa ano, murag familiar lagi na siya. Eh, basta kay lalaki, pamilyar lagi dayon. O pamilyar magaling ka ana, pero ug nakaila ka ana niya, isubo na magtubol. Hoy, tubol ka. Tinawayan ko kay mayuta ka. Sa ba di kadwara ko nimo. Pina-over Pero man to. natawa siya dai. Mura siya katong tubol nga katong bago pang nigawas nga lingin nga busok kayo dai. Mamaog yun day. Ay, Ginoo ko. Natawa wala katubo. Pisot man gud na na. Oo na, na. Pero dai dai. Natawa dai si Ranji maguna dai oh. Kisa man na Ranji. Si Ranji ba katong gikadungog pag-ayo? Ah, oo, ag Ranji, ag gikadungog na nakalibang anang pagsulod sa eskwelahan. Ang paligani niyang dalagan ato pagpagawas kay nagikaapasan na na Hoy, iya. pag-inom na dai ako to dai dili sig panabi ana. Pakaulaw-law ka na Dili na ito. Pero palain pa ako dai gikadungog po ni pag-ayo sa among barangay dai. Nga unsa man? Nangawat tagpati sa busilingan kang Lula Duling. Kay barangay na kinangawat tagpante. Dayon, yung sa man. Asis ko sa puno ng pante. Iya naging ma ano pangalan? Pero pa lain ako dai napriso mo gud ha. Dayon? Napriso nag mga pila dagay kagabi eh. Unya? Dayon gipagawas na pagkaugma kay nakapiyansa. Unya dakong kapaningala sa mga pulis, kay ilang gipanghangal gipanghalay nga mga brief, nangawala po iya po gikawat. Wala Ginoo. Napoy lahi pagka. Ready na di mo di ay na. Hoy, datong duha. Parehas tang babae doon. Ina, ina, mama ina na man na siya. Inayo sa sakit anak niya nang mangawat magpanty og brief. Wala Ginoo ko. Briefilism. Pantilise. Pero kabalo ka day. Unsa man? Kada pag iya pagkuha og mga brief mga panty, kato pag yung mga buslot. Unsa kinikitang ilaga? Dili kinit kita grande. Kamo ba kung manglibak ani mo ayo padungga.